Uy, bay, litso na bud bay. Sinayo. Wow. Mara magsiunto. Biratot ah. Tito, matanggol. Iske, subaboy, buak buhok. Now, tot right now. Tot. Oh, may ginto. Pagtadtadan niya atong timbang na. Kada tao ko ra 2 ka gramo ra kada tao kay 1,000 ra atong kuani 1,000 ka tawo mo kaon ani nya. Kinahanglan pag tingkaon na tadtaron nimo sim niya. Ikaw tigtimbang tag 2 ka gramo para maigo sa 1,000 ka tawo. Oo, tumo ni epic ko na lang ko. Tigkiskis ra kada tigkiskis nya ikaw mo tigtawag sa mga tao. Tigpalinya. O tigpalinya ba i-plaster yung mga tao kay aron maigo kini. Kapor tong bulsa sig judla. Bilusog. Timbang ya. 60 kilos na naman niya itong kuan, litson na ba? Dahil ito cellphone dahil. Cellphone ba? Silupin po noon ba? 60 kilos na naman niya itong baboy niya. Hindi maigo sa 1,000 ka tao nga. Balo ba yung mudagan kung mga presidente? Ano pakyaw yan eh? Doktor, naman. Okay na eh? Okay na yung trabaho? Okay na. Racer na eh. Ito na yung resort, doktor. Resort ba? Resort. Yung katapulan lang din mo kagis. Labon ulol. Kusog kayo mo kagis og ulo. Ulo, ito. Ako, okay din na boy, 60 kilos. Eh, dugay, kinta mo man ani. Nanay, timbangan mo, doktor. Ah, tawin ito. Itong timbangan ng mga kuhan. Dinumero ba? Total. Oo. Kaya arong may limbong yun. Basta kayo 2 gramo matagtaw. Pero maigo. Video. Saan na yung pagkatupi, masarap? Bikat. Bulikat. Ikaw ako, tayo ang nagbuo. Samahan natin, walang tatalo. Ako matalino, ikaw bobo, joke lang. Pag-iisip naman,